Hello, what's up? So for today's video, some sharing about sa atuang pagkakristuhanon o sa atuang being Christian and sa atong kagawasan sa atong mga kasalanan. Tanawa pag mo ko Jesus. Kagawasan sa atong sala. Tanan nga kagawasan. So gihatagan kitag kagawasan ni Kristo. Busa unsa mga kagawasan? Kagawasan sa sala. Kanang kagawasan sa sala baka nang Christian na ka nga dili na ka mubuhat og sala. Nang sampol laga malikas ka sa una. So kana siya hinay-hinay pag nana ka sa Christian life, nagalagat ka sa Ginoo. Hinay-hinay kana siya, matanggal na siya sa imuha og ikaw willing ka ba nga mabag-o niya. No, wala ilay makabag-o nimo, dili makabag-o na imong partner nimo, dili makabag-o na imong mga friend nimo, dili makabag-o imong mama, dili makabag-o imong mga isuon. Ikaw ra ang makabag-o, tabangan nimo makabag-o ka og ang Ginoo. So mag-obey ka sa Ginoo, magsunod, hinay-hinay nga magbunga ka na kanang mabag-o ka. Kagawasan na kitag sa sala. So magawas ta ng mga kangit-ngit na to, mga kuntikasan bata sa una. So dapat unta karon kung nag-alagad ka Ginoo, wala na nimo ng mga tikas, mga butbut, mga bakak, tanang bakak, naan na nga magawas sa imong baba, mga pamalikas, so na siya no. Busa magpabilin ka mo nga gawas nun ug ayaw na kamo pagpaulipon pag-usab. So kana siya no nga murag kanunay na bitaw nato ginasanay sa tong lifetime nga ingani nagatikas ta di ta mahadlok nga magabaan, di ta mahadlok nga imubalik sa tuang atong gihimo. Tanan nga mga sala aning kalibutan na i-sequence na agyoy mubalik sa imo nga kanang tanan nimong gibuhat nga dili maayo mubalik na siya sa imo, dili man sa imo, dili sa imong partner, sa imong anak na siya kuan. So paharia ang espiritu sa atong kinabuhi. So kung ikaw nagasunod ni Kristo, so diha man nimo ma-feel no nga murag na imong mubuhat kay sala pero napoy mo pugong nimo nga ay makasala man jud ko ani, makakuan ko ani, makakita bisig unsa ra ba jud ang buhaton nato, makakita ra ba gyud ang Ginoo bisig unsa ka gamay, bisig unsa ka bakak, makita ra ba gyud niya. So no, kung naka-espiritu sa Ginoo, makonsensya ka nga kana dili ni siya maayo. Kung nagaplano ka nga nakikawaton, nya nay kuan, makonsensya ka. Kay tungod ana may spirit sa imong Ginoo na ay matarong ba. So pareha ang espiritu sa atong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinghuha sa lawas ng kaibog. So kanang mga di man jud no nga malikayan nga maibog ta kana makasala na ta na kanang uy ka sexy niya, uy nang arangan sila, uy gwapo ka sila balay kana usa na siya na makasala gyapon ta na pinaagi sa tong hunahuna kuan kanang mga dili nga mga pulong nga dili maayo no. So kinahanglan ko naka espiritu sa Ginoo, kailangan makontento ka unsa ang naa ka, makontento ka kung unsa ang gihatag sa Ginoo sa imuha. So makontento ka sa tanang bagay sa kalibutan. Na sila ing ato, kami wala. Nga magtinghaon din nimo makakuha kay ing ato. Bisig dili na gyud bitaw kaya tinghaon jud nimo. Gusto ka niya nga magkaing ana. So dili na siya maayo nga pamatasan. Ayaw hugaw og hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa Diyos og sa pagpamarang o muna siya no, mga hugaw na siya og hilasan ang Ginoo ana og pagsimba mga hugaw nga mga buhat pagsimba sa mga Diyos na mga ribulto ingana dili siya ganahan mga ingana pagpamarang pagbikil-bikil sa kasina sa kapungot sa kahakog pagka masinahon pagkapalahubog, pagka mapatuyangon,
sa lawas tong kaibog. So siya na sa ano nga mga buhat nato diri sa kalibutan nga dili gyud uyon sa Ginoo na mga labi na ng mag-inom, magpatuyang sa mga gibati kanang mga lipay-lipay. Di na ganahan ang Ginoo na pagka masinahon o pagka palahubog. Muna siya yung mga tawag sa mga lawas nung kaibog diri sa kalibutan. So isa na siya no nga dili gyud uyon ang Ginoo ana. So busa pasidaan, ipasidan-an ta karon sa nga sama sa akong gihimo kaniadto. So na mga gihimo ang Ginoo sa una, nagpasidaan siya sa kanang mga ginapabuhat nato, ginapulong diri sa kalibutan no sa kaniadto og karon magpasidaan na siya kanang mga buhat nato nga dili mao hinahinayon nato na nga mausab ta. Mga buhat ni ining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. So kanang mga buhat no nga dili uyon, nga dili siya ganahan, nga dili nga iya sa balaod sa Ginoo no. Wala gyud gingharian sa Dios. So wala tay lugar kung kita nagabuhat ang mga ingana nga mga buhat diri sa kalibutan. So hinaot na kita maginahinay. Hinahinay nga bag-uhon nato tong kagalingon no. Kung gusto ta makasulod og langit, tanan gyud ta gusto ta makasulod og langit, busa hinahinayon nato pag-usab ang atong kagalingon no. Di man kadayon nga isa-isa diha dayon mausab dayon ang isa ka tawo, dili processing na siya ang pag-usab sa tao. Dili na siya magic nga mausab kadayon. So hinahinay nga tingwaon nimo na mausab ta kani mga laksot na to nga mga batasan, so usbo na to na siya. So no, God bless you and unta na mo ma-learn. Thank you for watching.